ingon ani ang paagi sa proseso sa grupo nga gitukod sa Dios ing katapusang mga adlaw. Ipatrabaho matag adlaw sa hago kayo nga trabaho. Ipabangag sila sa yuta, mabangag sila. Ingon ang Diyos nga naa diha ilang bangagan. Ingon ang Diyos nga bangagan ninyo bisan wala diha ilang bangagan. Mao kanang bangag. Padrip sa kadangaw, may sapi, may usa ka purgada. Padayon kanunay sa walay pagreklamo. Unang ilang balay dinhi sa PIDA. Dinhi sa PIDA bisan asa silang dapita pa trabahoon di sa palibot sa panimalay nila. Ilang silong, CR doon, sa likod, bisag asa, yang Ginoo musugo. Wala sila ibalibad. Mao ni ang likod sa ilang balay. Adang kana. Ngayon ni kapait ang proseso sa Dios sa tibuok pamilya ni Sairo. Lugay nang nagsugod 2007 pa. Magkaroon mo 4 na katuig ang ilang pagsunod sa Ginoo. Loyo, kada agi na silang bangag. Kana tibuok rin ha, kanang tunga tanan din ha, padurong dito sa plumba. Na puros na diha gipang bangag-bangag. Nga kapait ang proseso sa Dios sa matag-usa kinabuhi nila namo. Aning balay na sentro dinhi kami magkaunan, maglutuan, mag-usam dinhi ang balay ni Sairo na tapad sa amuang balay. Maka na ang kagikan sa mga balay ni Sairo kani mga anak niya, kani iyang ugangan na kini sa PIDA. Kini nga compound, mao ni ang compound ang ipuy-an ni Sairo. Na pagtagiyan ini mo si Tomas Masayang. Ato to sa balay nga una ang Dios una kagistorya sa iyang ulipon nga si Sairo Kiber. Atong tanawon mauning balaya, mauning kilid sa balay ang dinhing Kortoha. Ano ka nang pinatibok ang balay
atubangan. Da-da-da. Oh, tama naman, tama naman. Dito, dito. Maraming mga tawhana, mga kauban, sa grupo ng tukod sa Diyos, uban ng Sayro na iyang ulipon. Apel na. Apel. Sige. Hindi ko sige. Ang kaniyang sala sa Panimalay di sa ngaliin. Patawag kami, magtapok mi kung adunay word. Ngidin isad mi magsimba. Matag adlaw kami pasimba sa Ginoo. Tapok mi din kauban dako na tagwa kuanda sista dako na tag simbahan daro then in the pita Diyos nakag-istorya kang Sayro huwag ka na usab nga sakop sa maong grupo ang tukod sa Diyos kaya usab nga guna padayagan sa iyang makulong nagis siyang ulipon nga si Sayro Tiber mga saksi sa tanan ng Blackboran dinhi kanunay gisulat ang among mga pangalan ang ginatan-aw sa Dios ginatsikan, ginakorupsyonan, ginatudluan ng taga ko ang pangalan ng adya na ang taga sulod sa kabulan ka tawa Pastoy Sige, tagaan mo ka, Luis. sabi ni Sayro Kailangan kami intak, kailangan naman dito. Kasi kayo ang misyon na dito. Para gawin mo tanan. Una ka na, nawa mo siya sa hindi. Kaya di kayo sa mga kumulo. Tawag ka din. Sayro Pagkasa. kanay bag mo na si Joshua Sayro ulipon sa Dios nga buhi
Kini ang kinatibuk-an ni Malay ni Sayro o mga tao nga sakop. Mga lagyo ang uban, taga lagyo. Ang gilas ko sa Dios dinhi. Aron prosesohon. Asa si Kuya Jed? Wala dito sa inyo? Jed. So karon sa bulan sa Mayo tuig 2011. Wala man pero